Nagpahigayon og inspeksyon ang Department of Agriculture Region 11 kun DA-11 sa Bankerohan Public Market sa Davao City aron masiguro ang pagsunod sa ipatuman nga 50 pesos kada kilo nga price ceiling alang sa 5% broken imported rice. Kabahin kini sa nationwide inspection nga gipangunahan sa DA ubos sa direktiba ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. aron mapugngan ang sobra nga pagsaka sa presyo sa bugas ug mapanalipdan ang mga konsumante. Sumala sa DA-11 ang maong lakang gibase sa Executive Order No. 118 nga gipirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagtakda og temporaryong price cap sulod sa 30 ka adlaw. Misalmot sa inspeksyon ng ubang ahensya sama sa Department of Trade and Industry, Philippine National Police ug Bureau of Plant Industry aron masiguro ang hapsay nga pagpatuman sa balaod. Gipahimangno ang mga otoridad sa mga vendors nga mosunod sa gitakdang presyo gumikan posibleng atubungan nila ang kaso sumala sa Price Act kung mapamatud-an nga adunay paglapas.